Patay ang usa ka rider samtang samdan ang laing rider atud sa karambola sa duha ka motor ug truck sa El Salvador City, Misamis Oriental. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kini ang aktual nga pagresponde sa duha ka mga motorcycle rider nga mibangga sa usa ka utility truck sa National Highway sa barangay Taytay, El Salvador City sa Misamis Oriental pasado alas 12 sa udto adlang Biyernes. Makita sa video sa usa ka kagawad sa barangay kinsa lakip sa mga unang miresponde ang bunog ug samad sa duha ka mga rider. Sumala sa usa ka gwardiya sa lugar kinsa nakasaksi sa panghitabo, kusog matud pa ang dagan sa duha ka motor. Galakag sila mong gadunggon ko kini, galakag gini sila kay kusog man kayong kwan sa tingog silang motor. Galakag gini sila pag diri na din nga kwan, muna itong buto na din among nadunggan. Pag kwan, ang amo ra pong nakitaan, giana ang iltri ba na pagka-impact sa rider, gituyok ang iltri tungod sa siguro to sa impact siguro. Tuyok. Mutong agpas din may gawas, dire din to giabot tong isa rin sir. Tong nakakitiim. Sa kakusog sa impact, nalagpot ang duha ka mga motorcycle rider. Bigula sa investigasyon sa El Salvador City Police, nga gikan sa direksyon sa Cagayan de Oro City ang duha ka motorsiklo nga paingon sa Iligan City. Samtang ang utility truck nag-U-turn sa mong lugar. Una kuno nga mibangga sa truck ang motor nga gimaneho sa usa ka Ronald Basilio. Mibangga sa matud pa sa truck ang nagsunod nga motorista nga si Michael Mekis. Daling gipandala sa ospital ang duha ka mga rider. Apan gideklarang patay sa doktor si Mekis, samtang padayon nagpaayo si Basilio sa ospital. Dili na mo ikalimod nga ang road crash incident yun ang number 1 na mo gid nga kuan diri sa among dakbayan. Nagkataas ang volume diri sa mga sakyanan gumikan ay na atong airport diri Malabyan. So katusad nga mga orasa is ang mga sakyanan is taas kay volume. Padayon pang investigasyon sa El Salvador City Police. Mga motorista nga lumalabay sa dakbayan sa El Salvador, magpabilin lang unta kitang magbalantayon sa atong kadalanan para malikayan nato ang maong insidente. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.